Kaning naitabo di mga nagtandang pandemic. Akong mga anak mo, wala may bugas. Ako lang mo silang tagaan sa akong kwarta nga natago atong before pa na pandemic. Ubay-ubay ka mga individual ang naapektuhan sa pag-igo sa COVID-19 pandemic. Mga gagmay ug dagkong negosyo apektado. Ilabi na ang street vendors. Kumusta kaha ang sitwasyon karon ni Amy Flores, usa ka street vendor dinhi sa Davao City, ug usa sa mga labing naapektuhan sa pandemya. Siyempre na ismaya gitag maayo nga sa may atong panginabuhian nga pwede man ta kagawas, sa balay lang man ta. Pagkamalahotayon, kini atong atangan og paminawon sa Semana Santa dinhi lang sa DXDC 621 RMN Davao.